Ang gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa, mauna ang resulta sa pagpili ni Hesus niining unang 12 ka mga apostoles. Kay ang gipili ni Hesus nga 12 ka apostoles, iyang gipaambitan sa iyang kaugalingong espiritu o sa iyang gahom. Ngunang gihatag ni Hesus ngadto sa iyang mga apostoles. Nya paghatag ni Hesus niini, ang mga apostoles nahimo sad nga liwat ni Kristo sa ilang pagpanulti, sa ilang pagsangyaw og sa mga gahom og sa ilang gitawag natog kaalam. Muna si San Pablo niingon siya, kung dunay magsumpakiay ninyo na amoy mga problema, ayaw mo pagkinihaay didto sa husgado nga way pagtuo. Kamong naasimbahan, kamo mo'y maghusay kay gitagaan na gud mo sa gahom, sa kaalam. Ingon siya dire, kamo manggani mo'y maghukom sa mga anghel. Kani di ay mga gipangyawaan nga gipapahawa ni Hesus ang mga yawa. Mao biya sad nay misyon sa 12 ka apostoles. Niingon sad si Hesus, panglakaw kamo, ayuha ang mga masakiton, papahawaa ang mga yawa. Matud pa ni San Pablo, muhukom manggani tas kag tibuok kalibutan, muhukom manggani tas mga anghel sa mga yawa. Kana pa bang inyong gamayng problema? No, kamurong nanimba din, hey, wa mo magkinihaay. Wa mo rin mga kaso. Mayo, liwat mo ni Kristo. Doy, daghan kay mga Katoliko, managsuon pa, nagkinihaay tungod lang anang utlanan siyuta. Tungod lang anang mga kabilin sa ginikanan. So, wa na magtagdanay. Amo na siya. Nakaroon, unsa may gisintro ni San Pablo sa unang pagbasa, kana gyung sala. Likay ginang sala, gipangmensyon niya dinhing sala, kay mao man ni sagad natong kasumpakian kaning kaulag na usahay ang laki ug babae magunay, ang pulos babae, pulos laki, magunay na lang og sex. Iyan ang gihisgutan diri, ang pagkapalahubog, ang kanibang mga dautan, pagkakawatan, na tawag pa na itong korupsyon. Kinimang mga salaa mo ni hinungdan nga magkabangi ta, magkasumpaki ay ba? Nya mo na magkinihaay na. Sayon raman na siya unta husayon kung kita mo gamit og pagtuo og mo gamit ta, musunod ta sa pulong sa Ginoo. Gibutangan man ring San Pablo nga kining tanan nga nagbuhat niini dili gyud kasulod sa gingharian sa langit. Sige, pangutan-an na imong tupad na kaysa. Pangutan na ba kaysa la? Yang naaga ni pasabot ana di ka kasulod sa langit. Yang sao mo na paghusay, balik ta diri sa simbahan. Sa may gitudlo simbahan o humana ka nakapangumpisal, pangumpisal aron mawa ang sala. 10 minos ka usas-usa ka tuig mangumpisal gyud. Adto naman sad mo kumpisal hinuon inig dayong kamatay, kana nang gatinga-tinga padir pakumpisal lang. Kana na noong hapit na tiwasono na kadto unta tong wapa na pangumpisal limpyuhi nya kanang inyong anak, paggawas anak, pagpanganak, tanan nga naumol sa tiyan sa inahan, nataptan og original sin. Mao na doon na rin usa ka taong naumol sa tiyan nga way original sin. Aw duha di ay si Maria ug si Jesus. Sila rang duha nga nisud sa kalibutan nga way original sin. Kitang tanan pulos na ay original sin. Nya unsa may buhaton? Paphaa sad nang salaa bisag wa pa nay buot ang bata. Unsa may gamiton? Ang atong sakramento usab sa bunyag. Mao na siya. Oy, dugay-dugayon manuog pabunyag ang anak, hangto na lang niabot na lang 2 anyos. Igabot na diri ning pabunyag, di na makugos, mudagandagan pa, magkabuang ugukod ang pare para kurusan ang agtang. Mangwakli pas pare. Mana ba? Naku nga nung
dako naman sa niinyong kana. Sa manggod pa din nga, o pa manggod may katigom dayon. O ang kwarta na san mo ay gibasihan, o na magpabunyag. Nya mura ra bag dako gihog sa kaning kulikta, gamay ra ba kaayo? Okay, nga to sang kulikta diha. Ang atong bayad din kay love offering man. Nya ang inyo ra bang meaning sa love offering? Bisag pila. Kabuang lang nag-explain ato mga sekretary diha. Ang meaning sa love offering unsa man? Ang labing dako nga imong ikahatag gibase sa imong paghigugma sa simbahan. Kana mo nang ang atong kantidad diha piso ngadto 1 million, depende asa diha dapita ang imong gugma. Tagaan lang sa tag 50 mulingi ng sekretary pader 50 ray gihatag unsa man na bunyag special pag yun nga oras kaayo ang imosmos na mga bata. Nya tagurha kabuk inasal didto tag napu ka kiss nga beer painom sa mga barkada ana sa mga higala kaong yun hikay yun bilin diri 50 mao na ingo San Pablo dako nang sala kay wa man ta mo sentro sa gitudlo sa simbahan naginganlan ra ba tari gipost ra ba ta sa Facebook naman tay retreat kay magsige magpangutana pila man ginang bayad pader sa pila man ginang love offering nako sige tagaan ta mo grains kay piso man ing adto 1 million akong gibutangan-butangan diha grains nasa atong opisina ba nagipicturan man sad parisyoner ba ka to nato gipost sa Facebook isa mauna ni mag-alagad na tas kwarta di nas Ginoo gihimo ng negosyo ang atong simbahan wa siya magtan-aw nga ang iyang gipicturan naa dihay range o wa man sa tamoingon nga pangitaan kag income tax inig ari nimo basta ang imong consider sa imong kaugalingon maoning niya pananglitan example sa to day pinakauna very poor na kung very poor ka nya magpabunyag ka sa imong anak ang ato diyang gibutang 1 piso hangtod sa 49 pesos kung very poor ka nya kung moderately poor lang ka 50 ngadtos pila to 99 ana ang ilang ikuyawan dito kay ang kana mang moderately rich kay ato mang gibutangan og 500,000 ngadtos 999,000 rich man ka mo na ang tanang magpabunyag diha magpakasal pulos gyud very poor 50 ray adi day moderately poor unya adi na lang ta maisgotan na kay tungod lagi na kay kalibutanon ba ang ato ba dili bitaw sentro ang simbahan mo na ang mga apostoles gipakamatya nila ang maong sugo ni Kristo gawas lang ni Judas abisag si Judas nituman man to natinta lang gid siya nagbudhi siyang Hesus pero gipakamatya nila ang ilang pagsunod sa Ginoo wa sila magsunod sa kwarta wa gyud mo na din sa ato gitudloan ta mo di ta mo basis kwarta gugma mugawas ang kwarta tungod sa gugma ug mao ning ato mga slat-slat depende na nimo nahigugma ka wa ka mahigugma ayaw palit og slat og nahigugma ka sa simbahan palit og slat inka gamay man kog kwarta di na question kay kusuna manguyab bang yung kusuna nya labi na tong pag high school college wa man gyud koy kwarta ato mangarga pagod ko pero ang naghigugma ay di man na maghisgot og kwarta magsige ra mo nagladok slaway lipay naman na magkakinuptanay kamot wala humana kabayran day nagkwarta di ay kadaghang dato dihang magtiayon nga ang ilang balay dako pa ning simbahan das ilang mga garage diya ang ila ganing CR dako pa sa akong kwarto pero wa na gyud magkahinikapay ang banag asawa kay gitunga ang balay ang asawa tuwa dito nagpuyo ang bana sa diya sa spikas lain-lain silang pultahan nahigugma pa na oy wa na nailami ang kinabuhi mo na mangita na lang silang palami makigdate og lain ang bana ang asawa makigdate og lain naigo na sa sala nga gihisgotang San Pablo nga di nakasud og langit mao na unsa may buhaton mosunod gyud ta magpahusay ta
kana sang gubot kay imong kasing-kasing, imong hunahuna, hapit din nakakatog. Mahusay ra gid na, malinaw ra gid na basta magsunod na ka sa sugo sa simbahan. Apat ang nitan, di man kakatog kay nga naman gitikasan ka, gikawatan ka sa imong igsuon, sa inyong kabilin. Di ka katog ana. Unsay giingong San Pablo sa unang pagbasa, dili ba mas maayo man nga kita maoy tikasan kaysa kita maoy manikas? Mas maayo man nga kita maoy ilugan kaysa kita maoy mangilog? O mo na gibuhat ni Bishop Chopilo Kamumot. Anang kawatan siya, ilugan siya, ilaron siya. Maingon ra siya, mas maayo pa nang kitay ilaron kaysa kitay mangilad. Sa managtiayon, masuko ang asawa kung mangabit ang bana, or masuko ang bana kung mangabit ang asawa. Nganong nasuko man ka, ngawa man ka makasa. Kanindot ni mong kinabuhi, bulingan gid nimo ana, magpatapot yung ka ng ilang buling. Ang sa may buhaton, higugmaon. Mas maayo nang kita maoy budhian kaysa kita maoy mamudhi. Mas maayo nang siya maoy Judas, ako liwat ni Kristo. O kanindot ana. Lingay mong tupad. Ning na musunod ka na. Musunod ka na ingong pader. Ina. Away to the max. So, salamat sa atong pagkuan dinhi, pagpadayon, sa pagpalambo sa atong katilingban, nalipay gid ang Ginoo niini. Kay matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tigibutang na to, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nya once malipay ang Ginoo kay nagsunod taniya, lipayon sa taniya. Munang naagyod ang kalipay. Sige, manindog na ta katong malipayon.